Dugaya, uy. Dara oh. Dugaya ni mo makahatag usaram tani kabog sardinas. Isa pa ni plastic, grabe po ka Dara maninda. oh, plastic. Suga, uy. Asa na kong sukli? Dara oh. Asa man ni? Sukli. Sardinas si sukli, buang di man na pwede na unsa man. Alangan, wa man ko ikasukli. Nabuang naman tingali ka diha, uy. Maurang gyapon ng bitaha. Pamatay. Bitaha na oh, 40 na kabuklata. Sana man taon. Tumba, uy. Kaon ani. Ayo! Ayo! Tisusan, pautang akong tinapa be. Dili pwede utang. Unsa man si Tisusan mura magkaron pa suki di ako direk inutangay ha. Sige ba, pautang ako direk tinapa kay gutom na. Dili pwede utang, bugo ka? Kalasgang dili man pwede utang ha. Suki man ko dire ni Tisusan og pautang. Lahi na pud lagi ni nagbantay. Dam, na si Tisusan ti Adam? Ano mangita maka nang wala? Na may naa? Ay, di ba Dam ba si Tisusan ba na dira? Te, Tisusan, tawa kong tinapa dira, be. Bugo kay ka ba? Bugo! Anong di man kakasabot? Di na dili pwede utang? Gawa ni mo day, masuko man ka hinoon, basig. Siguro kakailan na ako dire ha? Wa ko ilabot og kinsa ka? Basta walay utang-utang dire. Kalas gabaho, di ay ka ha? Ay kung istrikta-istriktahe diha day ha? Basig makatilaw ka, ha? Pautangan ako diha ba? Ay, muutang jud ay ka ha? Unya dong, unsa man imong utangon? Sige na, mangutang man ka. Dam. Ibon ko na mo sundang dam. Kanang di man ko mo utang, mo palit ko ba? Papalit ako diha. Kuan bi kanang sa kasardinas ba? Ano ko'y kwarta? Aw, naara man day kay kwarta. Ambi na bi, tang utang pa ka. Naan mo ko'y kwarta? Kanang kuan na ma, kanang usa ka sardinas sa kuan na dam ha? Lagi oy. Uy, 1,000? Nya usa ra kabog sardinas paliton? Buang man ka mo palit oy, wa man ko'y sinsilyo ani. Buang man tingali ning tindirahan ni. Pagitay na diha diskarte makasukli ka kay ikaw ko nang tindira mura. Sa man ka taon diha, oy, naunsa man ka? Bisag wa jud ka sukli, buang man ka? Sana man taon ka, oy, patuga-tuga mog paninda. Pangitay na diskarte diha makasukli ka kay dai ba? Hulat dia oy, bugo. Saan man ako ha? Usa ka buok tinapa. Nya 1,000. Ay sa 1,000 minus 24 976. Ay, sakto. Kabalo na ko. 976 divide 24 plus 40. Sakto. Suklian ako ni siya 40 kabok sardinas. Dugaya, oy. Dam, dalian na diha, Dam. Wala ka diya, oy. Purado. Sabi na kay ganun kung pinaabot ba. Dugaya, oy. Dara, oh. Dugaya ni mo makahatag usaram tani kabog sardinas. Isa pa ni plastic, grabe po ka maninda. Dara, oh, plastic. Suga, oy. Asa na kong sukli? Dara, oh. Asa man ni? Sukli. Sardinas si sukli, buang di man na pwede na. Alangan, wa man ko ikasukli. Nabuang naman tingali ka diha, oy. Maura man gyapon ng pitaha. Kamatay. Pitaha na, oh. 40 na kabuklata. Sana man taon. Nakaw na. Sana man taon ni si sukli, oy. Klaro.